Okay, dagan salamat. Kung kwaon nimo ang definition igsuon sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4, ang sala mo'y paglapas sa sugo. Okay? So, diha nga definition igsuon, wala pa man siya buot, so kibali wala siya nalapas nga sugo. Ikaduha, kanang giingon da sa Roma 14 bersikulo 23, ang tanan nga dili gikan sa pagtuo kini sala. Nakaron kay wala pa man sad na siya buot, so kibali walay sala. Pero ingani igsoon, nagkinahanlan gyapon siya og Jesus Christ. Ngano? Tungod kay diha sa unang sa John chapter 14 verse 6, no? Walay laing dalan, no? Gawas sa gitawag nato kining si Kristo mo ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan kun dili pinaagi nako. Mo na giingon ni Jesus Christ. So kibali, nagkinahanlan gyapon siya og Jesus Christ igsuon. So inig kadako siya kinahanlan mo, dawat gid siya ni Jesus Christ, magpabautismo siya aron usab makumpleto ang gitawag nato gi-require ni sa balaan nga kasulatan. Kaya ang pagbautismo igsoon usa na ka public announcement nga imong gidawat si Jesus Christ. Kung pananglitan ang bata igsuon, wala pa siya buot, namatay siya, kanang butanga igsuon mo na ginang butanga nga dili matubag ni Pastor Bacalaris. Ngano? Tungod kay ang Dios manggod ang nahibalo sa tanan. Naasaya ang butang kung unsay iyang himuon niya ng tao nga mga bata nga namatay na apa sa sabakan, ang Dios ra gyud nahibalo niya na igsoon. Atong ihatag kanang butanga ngadto sa Dios. Okay? So gawas ko na pa ba kay laing nga pangutana igsoon? Dapat siya matulog yung pangkatang na sa Okay, sige. Thank you kaayo sa imong pagpanawag.